Good morning, Siargao. Maayong buntag po, kanin yung tanan. Magandang umaga mga kasyargao. Usa ka maulan nga buntag kanin yung tanan mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga sa atong tanan mga kasyargao. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maayong buntag po mga kasyargao. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao gikan na mismo sa Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og sa Pilar. Maayong buntag kanin yung tanan mga kasyargao. Ani na sabta sa laing edisyon sa itong programa para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibuok ang kalibutan. Ininyo nagalagad, Kuya G, mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga. Kanin yung tanan. Good morning usab sa mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, o ang Dinagat Islands. Lakip na usab ang mga kasikbit nga mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Good morning po kaninyong tanan. Maulan mga kasyargao, ulan. Tungod na mga kasyargao sa kaimtang sa atong panahon. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Og sa atong mga viewers, reactors, commenters, daghang salamat po kaninyong tanan mga kasyargao. Ilabi na sa inyong pagtutok dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Good morning po. Dili na ta maglangan mga kasyargao atong pagasayron karon ang kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Meno Mendoza nganong maulan karong adlaw mga kasyargao. Good morning kanimo din na Meno. Magandang umaga po. Para naman sa ating weather update ngayong araw ng Martes, May 18, 2021. Sa kasalukuyan po, nakakaapekto ang ating Intertropical Convergence Zone o ITCC dito nga sa Mindanao. Ang ating pong ITCC, ito po yung lugar kung saan nagsasanib o nagsasalubong ang ating hanging nagmumula sa Northern at Southern Hemisphere. At dahil nga po sa magkaibang direksyong pinanggagalingan nito, ay nakaka-produce po sa pagsasalubong ng dalawang hangin ito, nakaka-produce po tayo ng mga kaulapan na siyang ang nagdadala ng mga pag-ulan sa ngayon dito sa ilang bahagi ng Mindanao. Samantalang atin namang easterlies o hangin nagmumula sa dagat Pasipiko, patuloy pa nito nakakaapekto dito nga sa Luzon at Kabisayaan. At dumako naman po tayo dito sa Kabisayaan. Magiging maliwalas pa rin ang ating panahon na may mga isolated thunderstorms na rin pagdating ng hapon at gabi. Ang ating temperatura dito sa Iloilo City, maglalo po sa pagitan ng 27 hanggang 32 degrees Celsius, Cebu City 27 hanggang 32 degrees Celsius, at sa Tacloban 26 hanggang 30 degrees Celsius. Samantala dahil po sa dito naman sa Mindanao, dahil sa epekto nga po ng ating Intertropical Convergence Zone, magkakaroon po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog dito naman sa Davao Region, gay na rin dito sa Socsargen at sa Bangsamoro at gay na rin sa Zamboanga Peninsula. Epekto nga po ng Intertropical Convergence Zone. At dito naman po sa nalalawing bahagi ng Mindanao, magiging maaliwalas pa rin ng ating panahon at magkakaroon pa rin tayo ng mga posibleng dagli ang buhos ng ulan, lalo na po pagdating ng hapon at gabi. Ang ating naman temperatura dito nga sa Zamboanga City, maglalo naman sa pagitan ng 24 hanggang 32 degrees Celsius, sa Davao 26 hanggang 32 degrees Celsius, at sa Cagayan de Oro 26 hanggang 33 degrees Celsius. Muli paalala sa ating mga kababayan na makakaranas po ng mga pag-ulan, ang malalakas po nating mga thunderstorms ay posible pa rin
dulot po ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At doon naman po sa mga patuloy na makakaranas po ng mga maiinit at malisangang panahon, ay magdala po tayo ng payong kung lalabas tayo ng ating mga tahanan at mga tubig na inumin para po ma-rehydrate nga ang ating katawan. At para naman po sa ating mga mangisda, gumagamit po ng maliliit na sakyang pandagat. Sa kasalukuyan, wala tayong nakataas na gale warning, kaya't ligtas pa rin sila makakapalaot saan man baybaying dagat ng ating bansa. Ang ating mga karagatan, magiging banayad hanggang sa katamtaman po ang pag-alon. Pero ibang ingat pa rin ating paalala sa ating mga mangisda, dahil kung aabutan po kayo ng mga thunderstorm sa karagatan, ay lumalakas po ang ihip ng hangin at ang ating mga karagatan ay nagigipong maalon. Kaya pinapaalalahanan pa rin na mag-ingat po. At para sa ating araw, ito ay nasaan sisikat sa ganap na 5:28 ng umaga at muli naman itong lulubog sa ganap na 6:18 ng hapon. At para po sa mga karagdagang impormasyon, mangyari lamang na mag-log-on sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, DST_Pagasa, sa ating pong mga weather report sa YouTube, DST Pagasa Weather Report, at sa ating pong website sa bagong.pagasa.dst.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Forecasting Center ng Pagasa DST. Muli isang magandang umaga ang inyong forecaster, Meno Mendoza. Salamat kaayo, Meno Mendoza, gikan na mismo sa DOST Pag-asa. Ang atong sinating nga pag-ulan karon mga kasyargaw, epekto sa easterlies o epekto sa intertropical convergence zone. Mao nga dunay mga dinaglian nga mapagbuhos sa ulan mga kasyargaw. Apan normal ra kini sumala pa sa maong report mga kasyargaw tungod na sa maong weather system nga tumaw karon dinhi na sa Mindanao mga kasyargaw. Pagdala ng payong o ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Kaya ang mga pag-ulan o ang mga dinaglian ng pag-ulan makusog kini mga kasyargaw o posibleng maka-apekto din na sa inyong nagkadaiyang mga lugar. Salamat po. Good morning. May buntag kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Stay safe. Gikan na kang Ma'am Lang Solima. Salamat, Ma'am. Good morning. Kuya G, morning sa'yo. Pakibati naman sa apo ko, si Kylie May Cometa. Advance happy birthday. Advance happy birthday. Salamat. Gikan na kang Sir Willie Pobe. Salamat po. Good morning. Advance happy birthday kang Kylie May Cometa. Good morning usab ka Ma'am Fes Solapa. Salamat. Good morning, Ma'am. Happy viewing kanimo din. Salamat sa inyong pagtutok. Samtang mga kasyargaw, ang pinakaunang bahin sa mga balita karon, community service gipahigayon sa usa ka fraternity sa General Luna. Usa ka malampuson nga community service ang nahitabo mga kasyargaw dito na sa General Luna Elementary School mga kasyargaw para na sa aktibidad niini nga pagtabang mga kasyargaw ngadto na sa mga maestra dito na sa General Luna Elementary School mga kasyargaw ilabi na sa pagpanghinlo o guban pang aktibidad. Ang nihimo niini mga kasyargaw ang Alpha Kappa Delta Chi chapter niini mga kasyargaw para na tabang sa maong mga eskwelahan o maong mga magtutudlo ilabi na sa ilang community survey nga gihimo. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, usa sa tulo ka new COVID-19 case sa Socorro naka-recover na. Naka-recover na ang usa sa tulo nga bag-ong naitala nga COVID-19 positive cases sa munisipalidad sa Socorro. Kini nga naka-recover na ila nga usa ka babae nga taga Barangay Navarro o kini na discharge na gikan sa Surigao del Norte Provincial Hospital. Maong karon, duha na lamang ka active cases ang nabilin sa maong munisipalidad. Sa pagkakaron,
45 na ang kinatibuk ang confirmed cases ug 40 niini ang naka-recover na, tulo ang natala nga nangamatay. Gipanawagan karon ang mga sukoronhon nga padayon sa pagsunod sa health protocols ug kinahanglan ang pagpabakuna na mga kasyargaw aron na makabot ang herd immunity sa maong munisipalidad. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Mga kasyargaw, salamat sa inyong pagsuporta. Samtang sa laing bahin, Mayor Abet na bakunahan na mga kasyargaw. Kagahapong adlaw, nabakunahan na si Dapa Mayor Elizabeth Matuga sa bakuna nga Sinovac. Kini kabahin na sa bag-ong gipagawas karon nga bag-ong vaccination guidelines nga gipagawas sa Malacañang nga priority 1.0 A1.5 o ang pagpambakuna sa mga local chief executives. Congratulations po, ilabi na usab sa atong mga senior citizen nga padayon ang pagpangpabakuna dinha na sa maong vaccination area din na sa atong munisipalidad sa Dapa. Good morning Kuya G, good morning sa tanan, taga Siargao og sa taga Pilar. Ang pagbati gikan kay Yang Espihon og sa tanan yung pagtutok din na sa tong programa. Good morning po, maayong buntag. Nawalat na kadali mga kasyargaw kaya dunay ita mga reconnection sa atong internet. Apan nakabalik na kita mga kasyargaw. Salamat po. Good morning. Maayong buntag. Good morning Kuya G. Good morning sa tanang mga taga Siargao o sa taga Pilar. Ang pagbati gikan kay Yang Espihon o sa tanang Espihon diyan sa Siargao. Kamusta kamong tanan? God bless. Ingat po. Salamat. Good morning Kuya G. Pa shout out sa Febra family and Senday family. Gikan na kang Ma'am Rosemary Febra Halo Arreza. Salamat ma'am. Good morning. Maayong buntag kaninyong tanan. Salamat po sa inyong pagtutok. Samtang sa laing bahin, KK.Weekly Meeting, gihimo na sa General Luna. Ang personahe sa General Luna Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Corporal Myla Siminglana may pahigayon sa weekly meeting uban ang KK officers o miyembro niini dito na sa sitio mga kasyargaw dito na sa Barangay Magsaysay, General Luna. Kining aktibidad nagtumong nga mamugna ang cooperation, friendship ug unity sa tanang KK members, makabagong kabataan tungo sa pagkakaisa at pagtutulungan sa pagsugpo ng kasamaan. Mao kana ang nahimong tema sa maong meeting mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa itong programa. Salamat. God bless us all po. Samtang sa laing bahin, parola sa Surigao City. Dili na pasudlan mga kasyargaw. Nagpahinumdum karon ang Philippine Coast Guard Surigao del Norte ngadto na sa publiko nga ang pagkaligo sa slipway sa Philippine Coast Guard ug ang pagsulod sa mga unauthorized personnel sa bagong gama nga parola dito na sa Surigao City gibawal na karon. Dali nga tauran og mga warning signs ang maong lugar mga kasyargaw aron masiguro ang kaluwasan sa publiko. Ang maong PCG Slipway nagtumong nga mas mapadali ang paglusad sa PCG floating assets mga kasyargaw og dali nga makaresponde panahon sa search and rescue operations. Maong bawal na ang mga tao dinha na sa maong lugar. Ilabi na ang pagkaligo. Good
Good morning po, maayong buntag, kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din hina sa atong programa, Siargao TV News. Salamat po sa tanang viewers, commenters, reactors. Salamat, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, kanta Surigao noon, gipasiugdahan dito na sa Surigao City Tourism Office. Ang paggamhanan sa syudad sa Surigao pinaagi na sa City Tourism Office, Culture and Arts Division o sa Pakiga Tambayayong sa DepEd Schools Division sa Surigao City ang mipasiugda o kanta Surigao non online songwriting competition nga tagsugdan pit sa 7 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang maong aktibidad ang kabahin na kini sa pagsaulog sa tinuig nga Heritage Month nga adunay tema nga Victory and Humanity, upholding Filipino heritage and identity. Sumala pa na ang maon na contest ang abli, mga kasyargaw, sa mga tanang elementarya nga naglangkob sa napulo ka distrito sa Schools Division of Surigao City. Dugang pa nga ang tanang distrito kinahanglan nga mag-send og tagsa-tagsa nga mga entry nga adunay original nga composition o kinahanglan magtutudlo o ang estudyante ang nag-compose sa maong kanta, samtang kinahanglan nga sinurigaw noon o kinahanglan nga duyog kini sa sista o piano nga ana ay lamang tulo hangtod sa 5 ka minuto nga video MP4 format ang mapili kung modaog sa maong contest ang makadawat og premyo sa umaabot nga pit sa 28 ning atong bulan sa Mayo. Pinaagi na sa pag-post niini, ilabi na dito na sa City Tourism Office Facebook page. At nga nato, mga kasyargaw, kung kinsa ang mamahimong mananaog sa maong contest karon. Good morning, Kuya G! And to all Surigao non, pakibati Bolido and Larase family sa Higakit and Clavel. Salamat karagaw, gikan na kan Sir Jake Bolido. Salamat, Sir Jake. Good morning kanimo din na. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, 17 ka NPA og supporters malinawong misurrender sa Surigao del Sur. Malinawon nga misurrender karon ang 17 ka communist terrorist group members nga ato na sa Surigao del Sur Police Provincial Office, Surigao del Sur, natong Mayo 14. Na ila ang maong mga misurrender nga sila alias Bunso, usa ka periodic status report listed o nalista sa maong listahan og elemento kini sa Squad 3 Guerrilla Front 30 Northeastern Mindanao Regional Committee og nasayran usab si alias Noah nga og uban si alias Irish sa Guerrilla Front Southland Northeastern Mindanao Regional Committee. May surrender usab, mga kasyargaw, si alias Darwin o alias Joe sa Squad 1 Guerrilla Front 30, mga kasyargaw. Laki usab si alias Rex ang usa sa mga courier o squad leader o si alias Junjon sa squad number 2 Platoon 8 Guerrilla Front 19B, alias Gaga o alias Ronel sa Surigao del Sur SPL Ilalon sa Guerrilla Front 19 Southland Northeastern Mindanao Regional Committee, alias Dudos, mga kasyargaw, o Duas, mga kasyargaw, o alias Jesmar, alias Michael o alias Begs o alias Isid sa SPL Ilalon sa Guerrilla Front 19 ang misurrender usab, mga kasyargaw. Samtang ni-surrender usab si alias Kadong, mga kasyargaw, o alias James nga pareho nga milisya ng bayan o alias Tantan nga kanhing Bansay Mess Officer sa Platoon Guerrilla Front 19 Southland Northeastern Mindanao Regional Committee sa maong walhong grupo. Ang maong mga rebelde may turnover sa mga hinagiban o mga armas, bala o guban pang mga gamit, mga kasyargaw, nga ilang anaa sa ilang sabakan. Sumala pa nga ang usa sa mga misurrender
miyembro na sa NPA sa edad pa lamang nga 17 anyos og na-realize nga ang pamilya ang anaa sa delikado nga sitwasyon og nakadesisyon nga muhawa na sa communist terrorist groups og mubalik na sa sabakan sa gobyerno tungod na sa kalisod kagutom nga naamgo niini. Mapasalamaton ang maong mga rebelde o kanhing rebelde na karon sa kapulisan alang na sa pagtabang sa malinawong pagsurrender ni ini. Kuya G, advance happy fiesta sa Yak del Carmen. Gikan na kang Sir Willie Pobe. Okay po ang pagpahigayon sa fiesta apan sundon gayud mga kasyargaw ang health protocols kay nagkadaghan ang mga kaso sa COVID-19 mga kasyargaw. Og ang atong probinsya Surigao del Norte adunay status nga observance mga kasyargaw og giobserbar ang pagtaas pag-ubos sa COVID-19 mga kasyargaw para na sa assessment mga kasyargaw nga ilang ginahimo para pagkasunod simana adunay hukom o adunay gitawag nga resulta o solusyon sa maong COVID-19 surge mga kasyargaw ilabi na din na sa atong probinsya Surigao del Norte. Ingat po kitang tanan sundon ang minimum health protocols mga kasyargaw. Salamat po, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning Kuya G, watching from Calamba, Laguna. Pabati po ako sa nanay ko. Happy anniversary ngayon. Gikan na kan Sir Nixon Buo. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kan Sir Jules Gerhen. Salamat Sir Jules. Good morning kanimo din na. Magandang umaga po. Good morning Kuya G. Maulan nga morning Siargao. Regards ko Kuya G sa akong mga kalumunan sa mga taga Pilar Dapa del Carmen, Surigao og sa uban pa gikan kay Nance Torment. Thanks. Salamat sir. Good morning. Magandang umaga kanimo din ha. Kuya G, ako happy birthday kay Boss Allen ngo sa iyang ika-39 nga pangidaron. Gikan na sa iyang border. Salamat Kuya G. Gikan na kang Muhaymen at Kalani. Happy birthday po, 39 years old ni Sir Allen Ngo. Salamat po, good morning. Magandang umaga. Good morning Kuya G, maradyo na buntag sa mga Solis family o family Subangan. Dapa watching from live from City Love of Iloilo City. Gikan na ka Sir Edwin Solis Bocado. Speaking of Iloilo City, congratulations po kang Rabia Mateo kay nakasunod man siya sa semifinals. Ilabi na sa top 21 ni ini mga kasyargaw. Salamat kanino tanan ilabi na sa pagsuporta kang Rabia Mateo. Salamat po. Good morning. Magandang umaga mga kasyarga og congratulations po. Mayong buntag Sir G, palihog ko great nga to na kang Francis Santisas og kang Prince J.M. Rivera. Gikan ni Randy Archaga Santisas. Randy, good morning kanimo din. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa itong mga balita karon, ang latest updates nato sa COVID-19 sa Caraga Region. Ang atong Caraga Region, mga kasyargaw, as of kagahapong adlaw, adunay nadugang nga 140 new confirmed COVID-19 cases mga kasyargaw. 63 ni ini ang nakarecover, duha ang naitala nga namatay. Sa kinatibukan, 11,666 na mga kasyargaw ang total cases sa COVID-19 sa Caraga Region. Anaas gihapon sa 1,535 ang isolation o na-isolate. 9,751 mga kasyargaw ang total sa recoveries o total deaths o total sa mga nangamatay. Ana sa 380 mga kasyargaw. Sumala pa sa latest nga report mga kasyargaw, 5 ang nadugang sa season, duha sa tubod, usa sa Higakit, usa sa Malimuno, usa sa San Francisco, o usa sa Socorro. Samtang mga kasyargaw sa Surigao City, 5 ang sa San Juan, 5 mga kasyargaw sa Washington o 3 sa Washington, 2 sa Luna, usa sa Cagnog, usa sa Barangay Quezon, usa sa Barangay Sabang,
og usa sa barangay Taft, mga kasyargaw. Mao na ang latest updates sa COVID-19 sa Caraga Region og ang latest nga ihap, mga kasyargaw, sa atong probinsya, Surigao del Norte, mga kasyargaw. Mga latest updates nato karon, mga kasyargaw, sa COVID-19 sa Caraga Region. Ingat po kitang tanan, mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, bag-ong training facility sa Philippine Coast Guard Caraga posibleng matukod. Gianunsyo karon ni Commodore Luisito Sibayan, ang commander sa Philippine Coast Guard District Northeastern Mindanao, nga adunay mga panag-istorya nga nahitabo aron na sa konstruksyon sa PCG Regional Office of Training Facility diri na sa atong rehiyon sa Caraga, ilabi na dito na sa Butuan. Sumala pa nga si Mrs. Flordilina Lopez, nanay sa usa ka former Coast Guard officer, si Lieutenant Aide Lopez Jr. ipasalig nga magdonar og 5,000 square meters nga mga pribadong yuta nga mahimutang sa Barangay Tiniwisan aron na sa pagsuporta sa expansion sa Coast Guard infrastructure sa Northeastern Mindanao. Ang konstruksyon niini ipahigayon dayon human ang formal signing sa Deed of Donation nga naka-schedule karong second quarter karong tuiga, mga kasyargaw. Congratulations po ilabi na sa PCG o doon na sa infrastructure nga matukod tungod na sa kamaayo sa usa ka tawo, mga kasyargaw. Mayong buntag, Kuya G, shout out ko kang Antonio Balmoria, nagguwapa di ka na kang Jeff Florendo. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin, mga governors o mayors lakip na sa mga bakunahan. Gianunsyo na sa gobyerno nga aduna nay bag-ong kategorya sa priority list sa mga makadawat sa bakuna nga mao ang gitawag karon nga A1.5 priority groups. Lakip sa maong listahan ang 1,634 ka mga provincial governors, city og municipal mayors. Sumala pa sa League of Cities of the Philippines na sakto lang nga mahilakip ang mga local executives sa mabakunahan tungod sila ang mga head o ang mga nangulo sa local health boards o chairs sa local task force batok na sa COVID-19. Mga kasyarga, maong di-anunsyo na kini mismo ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga mahilakip na sila karon sa mga bakunahan. Ilabi na ang gitawag karon nga A1.5 priority list groups, mga kasyarga. Congratulations po sa atong mga mayors, mga governor sa tibok nasod Pilipinas. Good morning, mga buntag, magandang umaga. Salamat po sa inyong pagtutok dito na sa ating programa. Good morning kay Patrick Powers. Good morning, shout out po sa iyo dyan, lalo na sa Makati City. Salamat po. Good morning. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, sa atong mga balita, national ID nato, kapin kun kulang 850,000 na katao ang nakarehistro online. Ana sa 849,862 nga ang mga malampuson nga nakaparehistro sa online alang na sa Step 1 sa Philippine Identification System o nailangan National ID. Nagpasalamat karon ang gobyerno sa publiko sa pagdayon nga suporta niini sa Philippine o sa PhilSys sugod pa ni atong pilot launching niini sa online Step 1 registration ni atong Abril
30. Samtang sa kinatibuk-an, ana sa 34 million registrants ang nakahuman sa Step 1 registration. Pinaagi na sa balay-balay nga pagparehistro sa Philippine Statistics Authority data collectors, mga kasyarga. Congratulations po! Good morning sa atong mga viewers, mga commenters. Salamat po sa inyong pagtutok din hina sa itong programa, mga kasyarga. Salamat sa inyong pagsuporta. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyarga. Balita sa entertainment, Miss Mexico nahimong Miss Universe. Gikoronahan na, mga kasyargaw, ang 2020 Miss Universe nga si Miss Mexico Andrea Meza sa gipahigayong 69th Coronation Night dito na sa Seminole Hard Rock Hotel and Casino sa Hollywood, Florida, United States. Sumala pa nga 10 years adiser na usab nakabot sa Mexico ang Miss Universe crown gikan na pa ni atong tuig 2010. Gipildi sa 26 years old nga software engineer nga si Meza ang 73 kalaing mga kandidata. Lakip na si Miss Philippines Rabia Mateo. Nahimong first runner-up si Miss Brazil, second runner-up si Miss Peru, third runner-up si Miss India, ug fourth runner-up si Miss Dominican Republic. Una nang misulod sa top 10, mga kasyarga, ang mga pambato sa Jamaica, Dominican Republic, India, Peru, Australia, Puerto Rico, Thailand, Costa Rica, Mexico, ug Brazil. Good morning po, ug congratulations po kaninyong tanan. Congratulations po usab kang Rabia Mateo. Ingon nga nakasulod siya sa semifinals, mga kasyargaw. Sumala pa sa usa ka report, mga kasyargaw, nga 11 years na ang Pilipinas nga pirming nahilakip, mga kasyargaw, sa semifinals sa Miss Universe, mga kasyargaw. 11 years nga sunod-sunod nga lakip sa Miss Universe, gikan pas kang Venus Ra hangtod na kang Rabia, mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag, magandang umaga. O sa maong 11 years, duha ang nahimong Miss Universe, si Pia Wurtzbach o si Catriona Gray, mga kasyargaw. Good morning po, congratulations po sa tanan. Samtang sa laing bahin, ang COVID-19 updates nato karon, mga kasyargaw, sa tibuok nasod Pilipinas. Kinatibuk ang 1,149,925 na ang total cases sa COVID-19 din hina sa atong nasod Pilipinas. Nadugangan kini kagahapon adlaw og 5,979 ka new COVID-19 cases, maong 54,235 na ang active cases, samtang ang naka-recover ana sa total nga 1,076,428. Samtang ang nangamatay ana karon sa 19,262. Mao kana, mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kaimtang sa COVID-19 karong adlaw, mga kasyargaw. Salamat po, as of 4 PM na kagahapon, mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan, ilabi na maulan karon, mga kasyargaw, unta na musuga karong adlaw para na mapadayon nato ang atong mga gimbuhaton, ilabi na din na sa gawas sa Panimalay-apan. Sundon ang health protocols o gipanawagan, mga kasyargaw, ang tanan nga magpahilista na para na sa pagpambakuna. Kahibalo naman kita nga ang gibakunahan karon ana sa A3 priorities, mga kasyargaw, o A3 priority groups, o ang mga persons with comorbidities, mga kasyargaw. Magpalista na kita, mga kasyargaw, kay ang mga senior citizens usab o ang A2 priorities gipang bakunahan na, mga kasyargaw. Ug ang uban usab nga A1 priorities nakahuman na sa ilang second dose, mga kasyargaw, para na ma-fully vaccinated na gayod sila,
mga kasyagaw. Pagpalista kita mga kasyagaw, kung adunay magpalista kita para na sa pagpambakuna para makabot nato ang atong gitawag nga herd immunity mga kasyagaw. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Gikan na kang Nong Joy Himao. Salamat Sir Nong Joy. Good morning kanimo din na. Salamat. Happy viewing po. Salamat sa inyong pagtutok din na sa tong programa. Salamat mga kasyargaw. Din na lamang kukuto hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Din na sa tong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong kalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisuk-kamot. Ingat Siargao. Ingat mga kasyargaw. Shout out kana nang Roal Himaw nga gipa-shoutout. Apas ba? Salamat po. Good morning. Kini nyo nakalagad. Kuya G, moingon kaninyo. Salamat. Maayong buntag, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisuk-kamod.